Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ha? Di ko musugot nga kuhaon ni mo siya aron mabuwag ning duha. Dong Jonas. Dili ko musugot na Greg. Oh, Jonas. Bisan unsa pa'y mahitabo. Bisan unsa pa tingali buhaton nimo. Sultihan ka lang nako daan. Nga wa kay mahimo. Og di ka mulampos tungod kay di ko musugot sa gusto nimong mahitabo. Sir Leon. Greg, bisan ako nakalitan, ani. Uwahin akong ibaw nga may naitabo na di ay nilang duwa ni Yena o Jonas. Nakuha na ni Jonas ang inampingan ni Yena tungod kay gihatag. Gitugyan man ni Yena ang iyang inampingan ngadto ni Jonas. Wa na ko pog sa sina. Iya kinigihatag nako. Gikasabutan na mo nga may tabo kaming duha. Sorry ni Greg. Di ko musugot nga buwagon mo kaming duha si Ina. Sa ako nang gikasulti ninyo duha. Taas ang akong pag-ila o pagtahod ninyong amahan o kanak. Salamat nimo, Sir Leon. Salamat nimo, Dong Jonas. Kinahanglang ipamatuod nimo nga kinasing-kasing o tinuod ang tanan mong gisulti ni Greg. Bahin ni Yena. Ako'y bahala. Nakakita ka ni Greg ganiha, Daddy? Ang iyang reaksyon, mo'y buot mong ipasabot. Di kagot og maayo. Apan kalmag tingog. Bantayanan siya, Jonas. Lisod siyang tugkaron. Dili mailhan kun maoy masuko. Apan gibalik-balik niyag sulti na tong duha. Nakabati kasab. Taas siyag pag-ila natong duha. Taas siyag pagtahod natong duha. Diha ra siya kutob sa pagpangagot sa iyang mga ngipon. Pero magmatngon ta, dili basta-basta si Greg. Karon nga nakagawas na siya. Planuhon nato ang ikaduha ug katapusang hugna kung unsaon nato siya sa pagpapas, Daddy. Natural. Natural. Niyan ang imong mga tinunan, Jonas. Dado na lang nakubalik si Tonton. Kasaligan na bang imong mga tinunan? Pangutanas tungton, Dad. Kalayo ra sa imo mga sinaligan kung itupad sa akong matinunan. Tinood bito na, Sir Leon. Hingi ko na kayo tanan. Huwag kalimot karong gabi, Jonas. Unang gabi sa takdol nga buwan. Karong gabi. Magkita lang mo niya dito, Dad. Larga na, Ton. Ato na mi, Jonas. Tanda mo. Ipakita na ako ninyo kung kinsa si Greg. Maayo nang marehistro na ang naong sa inyong nauna. Kanang nag-akbo sa gihigdaan ni Ina. Musutan ninyo. Oh, ay, Dong Jonas. Nay Greg, kauban ako ang matod pa ni Daddy, akong mga tinunan.
Tinulang sa unsa, Dong Jonas. Sa gun shooting, tanang klase sa mga armas. Mao ba? Kumusta mo, Dong? Siya si Mike. Kining usa si Juni. Kanang usa si Roy. O kini siya, si Rocky. Mao kini nga akong giingon ninyo, si Noy Greg. Musta rin? Musta ni Greg? Gisultihan ako sila. Nga hingigo kay ka, Noy Greg. Sinaligan ka sa kumahan. O gusto sila nga musuway nimo. Unsay buti pasabot, Dong Jonas? Suwayan kuno nila kung unsa ka kahingigo. Noy Greg, Dagan agisuka niya na ganina. Matod pa sa doktor, mayo kung nakasuka siya na. O gikuhaan na siya sa monitor siyang kasing-kasing. Ug kung makamata na siya, mahimo na kunong makapauli siya na. oh, salamat nga di siya magduga din sa ospital. Noy Greg, gusto lang makiglingaw-lingaw ng akong mga amigo. Palihog, entertain na sila. Ako na silang giingnan nga layo ra kay minimo. Ikaw ang sinaligan ni Daddy. Tuig ka pinasab nga wa ko makagunit og puan, Dong Jonas. Kung makagawa sa siya na sa ospital, oo, nganong dili. Wow! Thank you, Greg. Thank you. Salamat, Noy Greg. Sige, Noy Greg. Importante lang kayo ang akong lakaw. Ako na'y magbantay ni Yena, Dong Jonas. Salamat, Noy Greg. Noy Tikoy. Sige, Jonas. Sige. Tikuyo sa pa'y mga hitabo din isang tang dito ko sa bilangguan. Samtang wa ka, aki poli mo pila ka sa imo mga gibuhaton. Sukat sa imong pagkawa din Usa ka dosina ang gihipos nako. Ako'y gipabuak sa 12 ka mga o. Mamihatag og laban ni Sir Leo. Ang bahin ni Yena, Tikoy. Ang bahin sa akong anak. Sukat nga nabilanggo ka sa munti. Muro sa buog. Kausaw o kaduhar may magkita yun Kung sa hinungdan nga di man mo makakita. Matod pa nila. Kinsang nila. Sir Leon, Judas o si Tonton. Matod pa nila. Dili tigaw-kawas siya na. Pero nagsigig skoila. Pagkaring, nagduda na ko. Nagduda ko nilang Yena o ni Jonas. Papauliyon ko na kining akong anak. Papauliyon ko siya na. Nganong mibati man og ingon ni anang pagbati siya na. Lisod katuhuan. Ang akong anak na ingon ni ini og iya pag yung gusto. Doon na pagilain pang hitabo. Naibaw ko unsa imong pagkatao, Craig. Di ka gusto ani hitabo, ari ba? Nganong midati ko'y. Mga bata na ang babae, biktima. Mawalag kalit niya makita na lang patay kay ilabay. Giukab ang dughan o wa na'y kasing-kasing. Intrium Frontem Alabadum Viva! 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 Nainasag na patanon og birhen babae. Dihalad alang sa Hantod sa kanturan hangtod sa kahanturan! Hangtod sa kahanturan! Sige, Noy Greg. Ako lang na magbantay niya. Sige, Dong Jonas. Mamahaw na mistik ko'y. Gikapoy na ko bantay ni mo Yena. Gibuhat na ko ni aron mo tuog yun ang imong amahan.
kay may katapusan pa may plano sa imong amahan. Kamat ko na siya. Kinsa ka? Tutuki ko. Karon. Kinsa ko? Jonas. Jonas, kiunsa ko nimo? Dili na matago yan. Maong paminaw na ako. Kiunsa ko nimo, Jonas? Paminaw ako! Ni ana ang imong amahan. Niya si Tatay Greg. Oh! Ni ana ang imong tatay Greg. Hain si Tatay Greg. Tatay Greg! Tay! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!